Naay daghan nga magpaampo, magpatabang nako aron kuno mawa ang mga dautan sa ilang kinabuhi. Diha sa ilang pamilya, diha sa ilang opisina, ug sa ila mismong kwarto. Lingi ay mong tupad. Ingna naay dautan sa inyo. Mutan ba? Na, wa. Uy, naay daghan. Mao nang daghan kay tag mga pamaagi, no? Sag unsa na lang niya ang uban, mamutang anang mga imahin, mga crucifix, rosaryuhan, bisag unsa na lang pamutang, mga scapular, tubig, mga asin, bisag unsa na lang. Kay naningkamot lagi tang mawa gid ng dautan. Usa ra gyud makapawa sa dautan, kung moduol tas Ginoo. Kana ra gyud. Natanawa diri oh, hastang giyawaan ni duol sa Ginoo, awag tang dayong yawa. Kay karon lingi ay mong tupad, ingna ganahan kang moduol sa Ginoo. Karon ra ba ang ato mga batan-on mas ganahang moduol sa mga malls, sa computer games, moduol ngadto sa ilang mga barkada, moduol sa diskuhan, moduol sa mga sports, ngadto sa mga beach, mga outing-outing, mga hiking-hiking, mga kananan, pero di kay sila ganahang moduol sa Ginoo. No? Hastang pari ganahan kay moduol ngadto sa muhatag og dagkong stipend, ana, mga donors, mga mami-mami, tita-tita, tito-tito, ana. Pero kami sa di sa mi ganahan kay moduol sa Ginoo. Unsa man ning pagduol sa Ginoo? Kanus-a man ni mahitabo nga moduol tas Ginoo? Sa unang pagbasa, si Hana or si Ana miduol sa Ginoo. Naaan gud siyang hubog. Iyang gipagawas ang iyang kaguol ngadto sa Ginoo uban sa tumang pagsalig. Wa siya magmain kinsay nagtan-aw niya, kinsay naas iyang duol, kinsay ga-observe niya, unsa pa siyag naong. Ang iyang gisentro, ako ning itugyan sa Ginoo ang akong kinabuhi. Niya ang iyang kuan, ang iyang saad sa Ginoo, nga kung imo lang ihatag nako ang akong gigpangandoy nga anak nga lalaki, ako siyang i-offer nganha nimo. Nindot, no? Nangayo si Ana aron duna siya ikahalad sa Ginoo. Kita mangayo ta, lahi man. Mangayo ta aron matagbaw ang atong panginahanglan. Pero wa tay saad sa Ginoo unsay sunod. So kani ang mga tao nga moduol sa Ginoo nga tinuoray, muhalad. Kana bang mangayo kas Ginoo, "Ginoo, makalampos ta akong eskwela, kay iniglampos na akong eskwela, ang tanan akong kinitaan, akong sweldo ug akong abilidad, akong ialagad sa among mga silingan." Lipay kay Ginoo ana. Eh kinsay nag-ampo din eh, "Ginoo, tagae kog kwarta kay ihurot gyud anak kog palit og slot." Ta sa kamot. Naa. Oy, ang ihatag porsyon 10%. "Lord, basta mo daog lang ko sa lotto, 10% i-donate kina nako sa project ni Padre Siano." Oh, ako na no imong pasanginlan. Ngayon, ikadaog nimo, 10% ra imong ihatag, ang 90% asa man na? Imo. Oh, imong kaugalingon gitagbaw. "Ginoo, ayuha ko sa akong cancer. Ma-cancer free na unta ko." Para unsa man? Unsa may sunod? Unsay sunod imong buhaton? Aron mo enjoy kas kinabuhi, aron maglakaw-lakaw ka nga himsog na, kutob ra gyud diha. Tanawa, unsay imong kwan? Ibalik ngadto sa Ginoo. Ibalik sa Ginoo. Sa una, maglakaw ko diha Cebu City. Pag-graduate nako March 1987, Commerce, Accounting. Wa man ko'y pliti kaayo kay hapit man way kwarta. Sige kog lakaw diha sa syudad. Lain-laing lugar kay nang-apply, maglakaw, upos kong sapatos. Sige lakaw, hapit way kaon. Unsa may akong giampos Ginoo, makatrabaho unta ko aron nga maluwas sa kalisod ang akong pamilya. Pagkatrabaho na nako, kuan ra day ka ito, taphaw ka itong pangayoa. Ang gipangayo sa Ginoo, ialagad nako ang imong pagtrabaho. Naminaw man sad ko, mao tong bisag busy kay ko sa akong trabaho, dias Land Bank, sige jud kog alagad sa Guadalupe, Our Lady of Guadalupe Parish, sa Legion of Mary ug sa choir. Bisag magpractice mig alas 7:30 gabi, kaduha man ito sa kasimana, Martes ba to, Huwebes ba to, nalimot na ko. Di pa ako mabalanse dito sa bangko, ako ginang biyaan ika alas 7, magtaksi pa ko padung adto sa Guadalupe kay mutambong sa practice kay ako masay magtudlo-tudlo sa choir. Unya ini ka human na namo practice, hapit ng alas 10 gabi, mubalik na sa kus bangko kay akong balansihon hangtod na usahay alas 12, usay abutan pag alaunas kadlawon. Wala na nay bayad. Wala na say bayad ang gastos taxi. Ana. Hangtod na paralyze akong papa 1989, 1992 ang ako na sang maguwang na paralyzed na pod, ako mo'y breadwinner. Nako Lord, muundang na tingali ko aning akong trabaho sa kuan eh, kaning simbahan na napun-an na ginoon, na member na sa ko na auditor og staff sa pastoral council, sangunan pa ko anang tig seminar anang BBS, si Simple, perti na Ginoong daghana na kog trabaho, hatagan pa kog roles pare nga tighatag og mga talks ngadto sa mga kapilya panahon sa duaw patron. Ana, ako ba tong gidawat? Akong gidawat. Ah, sige yun. Kay mao man ni ang meaning ani akong pagtrabaho, tanan akong income hatag diri sa pamilya, the rest hatag ngadto sa simbahan pinaagis mga organizations. Ah, perting nindota. Tanawa, di ba ni anak ko sa inyong atubangan. Nya, karon na problema pa ko anang kwarta. Problema ko wa. Perti problema ha. Eh. Kadagko ani mga project. Perting dagko as project yun. Oh, dili ni basta-basta. Kanilang atong kumbinto, mabot siguro ni mga 40 million. Ambot, inana tingali. Napay atong daghang project, ana lang diha anang kapili niya, mga naanas mga 300 million. Nya, kaya ni? Oh, wadyo ko mabalaka. Ako ra yung itugyan sa Ginoo kada adlaw. Dili ni perfect nga pagtugyan, pero sa akong paminaw mo ni gikinahanglas Ginoo. Kana bang mangayo ta niya sa grasya aron ibalik nato sa simbahan. Empty kita, empty. Mo na sa atong salmo, sa ato itubag nato sa salmo kaning awit ni Hana, mao man iyang awit sa dihang namabdos na siya, nakapanganak na siya. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Kana bang ang kalipay sa atong kasing-kasing dili sa mga hinatag sa Ginoo, kung dili sa Ginoo mismo nga mao'y naghatag. Kuhaon tingay na niyang iyang mga hinatag, good health, kuhaon tingalin na niya kanang imong pinangga nga bana, mutabok siguro na sa silingan kanang imong imong pinangga nga asawa, basig magsige na nagkuyog sa pari, di na na mutagad nimo. Kanang imong anak tingali mobiya na na nimo ig graduate, ala, biyaan na ka, di pagani tingali ka ilhon. Kanang mga taong imong gisuod karon, nangutang nimo, di na sad mamayad, tingali moabot ng panahon na. Pero ayaw diha pagbase sa imong kalipay, sa atong kalipay. Kamo dinhi, sige mo dinhi daig-daig nako kanisang ato mga followers, bisag asa ko, ala, pinikturay gyud, dugay kay mga human pinikturay. Dili nako diha ibutang ang akong kalipay. Unsa may kalipay ang atong butangan? Kinsa may naghatag niini? Ngilingi imong tupad na kinsay gahatag anang imong naong. Pangutan na ba? Bisag wa siya kahibaw. Nya naa na lang jud kas imong naong gasigig tan-aw. Sag unsa na lang ang imong gipang-usab diya sa imong naong aron mo nindot imong naong, wan-a gani ka kapananghid sa naghatag ana. Wan-a gani ka makadayeg sa naghatag ana. Galuos na lang kag usab anang imong naong hasta ang gahatag nahiubos na tingali nimo, kay ang iyang gihatag imo nang gipangkuha, imo nang gipang-ilisan. Mangutana ka ta eh. Naa man ka kay nindot nga balay karon. Kinsa kay gahatag ana? Pangutana imong kaugalingon. Nya unsa kay iyang tumong para imong koralon aron di na gyud kasod ang imong mga silingan, aron safety kay ka, o nag-ingon ba ka ang naghatag ana, pasudla sa inyong balay ang mga way balay? Basig mao na gisultis naghatag, ni dako ang imong balay, basig na idaghan inyong silingan nga way balay ang ayang pasudlon, no? Uy, duko-duko mo diya. Nganong ni graduate man ka with honors, summa cum laude, magna cum laude, top notcher pa gyud sa board exam, para unsa ka na? Para ipangurakot iniglingkod na nimo sa mga lingkuranan nga naay daghang kwarta, kay maro kay kastanan, di maapsan kay bright kay ka, may kay ka mohimog corruption, or aron ikapakita ang kamatuoran, kamao kang mupakita sa kamatuoran tungod kay bright ka, di ka bugo, kahibaw ka unsaon pagpresentar kanang gitawag og transparency and responsibility, di ba? Ay, lagi mo lingi-lingi, lingiw-lingiw lagi diha. Nganong gitagaan man kag uyab? Para unsa man na? Guwapa man kay na imong uyab, guwapo sad imong uyab, in love kay imong duha. Unsa man na? Para magtinukhangay mo kada adlaw? Way mga kasal kay mag-express gyud kuno sa love, "I love you, I love you." Ana? Or ipakita ninyo ang kanindot sa Ginoo pinaagis pag-practice og virginity and purity all the time of your courtship life? Eh, pangutana. Albay kadaghanan dinhi, una magpakasal, gatinukhangay na. Na, maayo ka na. Abi kay na schedule naman ang kasal eh. Mangutahan ako, "Pila mo katuig uyab?" "7, pader." "Wa pa mo maghilabtanay?" "Ah, man na, pader." "Sod sa 7 katuig?" "Awa man gimisuna, pader, pugong man gid mi, pader." "Ano sama mo day nagsugod?" "Ah, pagkuan na, pader, pag set na sa among wedding." Uy, hapit na lang gid unta. Hapit na gid unta mo mupasar. Nga moatubang mo sa Ginoo nga virgin and pure, inyo pagyunggi. Maro mo ganing yawa, mga igsoon. Di gina siya mo surrender to the last minute. Mankamot gina siyang mudaog batok nato or batok sa Ginoo. Kwaon gid ta niya. Ay, kabalaka. Mao na kay ang yawa di man gyud mo surrender hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Di sad ta muundang pagpaduol sa Ginoo hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Mao bitan ang atong mga sakramento, kanang seven sacraments, ang pinaka-last yung sakramento nga atong iduol sa tao kanang anointing of the sick. Katapusan na gyud ba? Ato pag yung ipadayon. Ngano man kay ang yawa maningkamot sa na siya hangtod sa katapusan. Ang Ginoo pinaagis mga sakramento ug sa ato sang pagtugyan sa atong kaugalingon niya, muduol nato nya. Kada duol ni Kristo nato, mugawas ginang yawa. Pero kung igo ra tang niduol sa Ginoo para pagtagbaw sa atong kaugalingon, klaro kayo giyawaan na ta ana. Kung muduol tas Ginoo para lang matuman atong gusto, dili na to itugyan sa Ginoo ang tanan. Giyawaan na sa taana. Kay ang yawa mapahimuslanon. Ang yawa sentro ang kaugalingon kay pride man ang iyang gida, dili man love, dili man humility. Mao na katapusang lingi sa imong tupad. Lingi ah. Ing na mao bay imong gusto ang pag-atiman nako? Ing na. Na mao bay imong gusto ang pag-atiman nako? Ah, maingon gani ka, suluha diha, wa mo ko kaila nimo. Og ana gani imong hunahuna, bas isig na kay yawa. Ang atong isig katawo na ilhan magwa, mao ginay target sa atong service. Serve your neighbors as yourself. Mao nay gustos Ginoo. Manindog na ta.